Mas nagkakusog pa ang bagyong Goring samtang nagbabilin kini ana sulod sa Philippine Area of Responsibility. Giisa na ang signal number 1 sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Islands, eastern portion sa mainland Cagayan o sa eastern portion sa Isabela. Ipaabot nga masinati ang kusog nga hangin upan ang kusog o uwan sa mosunod nga mga oras. Sa latest bulletin sa Pag-asa katapusan nabantayan ang sentro sa Tropical Storm Goring, 270 kilometers sa East Calayan, Cagayan. Dala nini ang hangin nga gikusgon nga 85 kilometers matag oras ug pag-unos nga maabot sa 105 kilometers matag oras. Hinay ang pagirog nini paingon sa south-southwest. Ubos paghapon ang kagayunan nini nga maglandfall ug ipaabot ang looping track nga nagpasabot nga magtuyok ang pag-irog nini. Gikan sa south herd, posibleng mausab ang mulihok kini paingon sa amihanan sa mosunod nga mga adlaw. Gawas sa trough o extension sa bagyo, naglihok usab ang hanging habagat nga padayong gipakusog sa bagyong Goring. Subay sa data sa Metraweather, posibleng uwanon ang pipila ka bahin sa Subo, Eastern Samar, Leyte ug Bohol. Uwanon usab ang nahabiling bahin sa nasod, lakip na ang Luzon ug Mindanao.